MN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karoon? May kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Joy. Mulakaw ko ha. May meeting mi sa among trabahoan. Ikaw na bahala sa mga bata. Tinggali ba yung asan sa gaabot, ha? Noon sa ba yung taon kari, oy? Sige man lang kagduda. Minyo na ta, oy. Di naman gani ko hapit makapanudlay din eh. Mga bit na hinuon. Bantay bitaw. Ato na ko, oy. Bantay mga bata ha. Maayos nang mapahimuslan imong day off. Dili kay magsige ka lag basket. Thank you sa paghatod. Amping. Kinsa to? Kayawa ko di mo. Pasagil pag ando na may meeting. Unya na eh, nagkita di mo si Mulaki. Unsa? Nabuang naman siguro ka, oy. Ayaw kong ati ka, Joy. Nahibaw ko. Nahibaw ko, nagbinuang ka na ko. Unsa? Hoy, Ray. Naunsa na ba yung tahon ka, oy? Kadalihok na ako. Puros naman kapagduda. Ayaw ba agad pagbinuang na ko, Joy. Kay mahinaykan kit ka, magmahay ka gud. Eh, mo kong gihadlok. Ha? Wa ko nagbinuang ni mo, Ray. Pero, kung padayon ka magsigig duda, bisag wa ko'y gibuhat ni dautan, tingalig mapulaan ko niya. Nya, mangita ko glain. Aron mahura na nasige ni magduda na ako. Joy! Naunsa baya taon mo, oy? Dili ako mo inaunsa maoy. Siya. Gikapoy na gid ko sa iyang style. Nga hapit kadalihok na ako magsigig duda. Unya kay Minyo naman mo. Imo gyud ang antuson. Imo gyud ang gisudlan. Wala agwanta ha. Ma. Oh, kinsa man ni? Uy, ang ako man ning amiga pag high school. Ni Chatman. Nangumusta? Oh, hala. Nanawag yun ay. Hello, Day. Day, kumusta? Okay ra. Nanawag lagi ka. Oh, kay mag-reunion naman daw itong batch next month. Kuyog taan na ha. Oh, mao ba? Day, tanaw lang nako ha. Kung naaba ko'y mabinlan sa akong mga anak-anak. Hala, uy, layo pa man, uy. Pagitain na lang daan ang bubantay. Muaten ko sa among batch reunion next month ha. Weekend ba na? Ikaw lang si bantay sa mga bata, anak. Unsa? Kinahanglan gid mo tunga ka na. Tingali pasangil na mo reunion, ha? Pirang tinuod. Magkikita kasi mong kabit. Paghilom, ri, oy. O pagid ka mahuman anang imong pagsikig duda. Hatagi sa kugigayon, be, nga malingaw ko, oy. Bisag usa na lang kaadlaw. Wala wa kita kagabawalan na maglingaw-lingaw kas gawas ka na magbasket-basket ka, nga dugay ka mabalik. Mura kag way mga anak ng gibiyaan din, Mura kag gyud ulitaw. Maghilom na, oy! Hilom di ay. Basta kay mutunga ko anong among reunion, ha? Nanangin na lang ko nimong daan, nana. Joy, Day! Day, kumusta naman ka? Day! Hi! Hala, uy, gwapo maghapon ka day. Uy, basag daan yung mga trophy. Ala, no? Ikaw, yun, oy. Gitaw, ay, barigay ka gwapo. Tigo mo. Looking young gihapon. Thank you, Day. Hey, ato dito na. Para ato makamusta ang uban itong batch. Sige, sige. Uy, halatay. Halatay, si June. Ay, crush ni mo sa una. Ha? Hi, Joy. Oh, Kumusta? John, okay na. Ikaw, kumusta? Okay na, sad. Isamot mga gagwapo, eh. Unsa? Pwede ko mga ayos imong number, Joy? Unsa? Sige na. Okay na maka. Migab daw ta? Oh, sige, sige, sige. Why problema? Kana raman ka, ha? Salamat nga. Nakikita ka na ko ron. June,
Ngano ni amta dinhi? Joy, nasayod kong doon na kay pagbati na ko. Kaniadto pa. Kani adto ra to. Minyo na ko og doon na ko'y mga anak. Nasayod ko, ana. Pero Joy, sultihan talaga. Na sa una pa lang. Sa una pa ko nakagusto ni mo. Naibaw ka bang ikaw ang rason? Kung nanong hantod ka ron. Wa pagapon ko maminyo. Tungod ni mo. Tungod kay wagin ko makakitag babay. Parehas ni mo. Unya, ngano nga manggid ka manguyab nako kani adto? Tungod kay doon ako uyab atong higayon na. Ipahimutang hundaan ang tanan. Pero sa dihang andam na kong buhian kani adtong akong uyab. Doon na naman sa kay uyab. Jun, Joy. Joy, makakita ka. Jun. Jun, unsa pa? Please, ayaw pa. Ayaw ko po Joy. Ayaw. Naunsa man ko eh. Murag na-attach na kong maayo ni Jun. Mahalin ako siya. Gusto, ako ning ilisan og pangbabae nga pangan iyang contact number din he. Kay tingalig magduda si Reyna ko. Unsa? Dunay na hitabo ninyo ni June? Mauna, day. Wa ko makasabot sa akong gibati. Love na gyud nako siya. Unya, day, miniyuman ka. Unya, may mga anak pag yun. Unsaon man na? Makigbuwag ko ni Ray, day. Planuhon ko ning daan og tarong. Day? Nausa na ka? Hapit na ba ka sigig lakaw? Unya, unsa man ay problema nimo ana? Ngawa man ta mo pasag diri sa bahay. Gilutuan man ta mong daan aron mao nay makaon ninyo dinhi. Usa man? Doon na kay lalaki? Ha? Ray, mahimo ba? Dili ko gusto samok ron. Gusto na kong pahuway. Maong please. Pakatulgan ako. John, Ano? makigbuwag ko ni Ray. Tinuod ka? Imo na buhaton. John. Pero ipahimutang una na ako ang tanan. Gusto na ko nga anhin ako ang mga bata. Wala problema na, Joy. Makakita ka. Ako nang i-treat sila nga murag akong kaugaling mo, anak. Salamat, John. I love you. I love you too. Hoy! Kinsa ka? Oh, Ganun sige kag padawag sa cellphone? Usa man? nga naman ron. Kabit ka sa asawa? Ha? Isog man kaayo si Ray. Kabit ka! Ray! Nga nung naani mo akong cellphone? May kabit yung diyan, no? Nakita na ko si mong cellphone. Sigig panawag ng pangalan Janet sa imong cellphone. Nahimuon ko. Nga nung na-text nga, nag-I love you siya ni mo. O magkikita pa siya ni mo, ugma. Uyawan mo, no? Huwag ka mawawa sa imong gibuhat. Kung datang kang dako. Oh, tinuod doon ako'y lain. Pero ikaw rin sa nagtukmod ako ng buhaton ko ka na. Tungkol sa imong pagsigig, duda na ako, Ray. Napula na ko, oy. Mauna ka desisyon ako. Makigbuwag na ko nimo. Dili na mausap pa ang ako na una. Joy! Ma, gikapoy na ko, oy. Kapoy kay magpuyo sa bahay nga doon ay magsigig duda na ako bisag wa ko'y daotang gibuhat. Aw, karon. Pwede na mamusodya na ako. Kailangan mo kikoy lain. Mau nakadesisyon ako, ma. Magigbuwag na ko Joy, niya. Joy, maluoy ka. Saan ako magbago na ko? Ayaw ito pa sa tintal ay. Joy. Anak, hunahunaan sa makadakan. Tingalik nakalitan ka lang. Unsaon man ninyong inyong mga anak, kagagmay pana nila. Ayaw pa anak. Tingalik magmahay ka lang. Ayaw mo pag-away. Ayaw na mo magbuwag ni Papa, ma. Anak! Dili ka malibat nga magbuwag mo. Please, ma. Anak! Joy,
Nganong nakikita ka man ako? John, sorry. Hunong na tani. Joy, Sayop ka ining atong gibuhat. Oh, love ti ka. Pero dili na ako kayang paantuso ng ako mga anak. Para lang sa akong kaugalingong kalipay. Joy, please. Dili lang ta magbuhat. Gusto na, John. Buutan ka nga pagkatao. Makakita ka pagbabae nga mas angay nimo. Dili ka pa kasado. Busa. Nakay kahigayonan nga mangita og lain. Maong kalimti na lang ko, John. Nagkabuwag yun mi ni John. Na-realize na ko nga bisag unsa pa kalisod ang kaminyoon, dili ka angay mo give up dayon. Tungod kay ang mga pagsuway, mao'y makapalig-on sa inyong pamilya. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi, nining akong suliran. Tawgal lang ko sa pangalan nga Henry. 44 anyos, usa ka siman. Minyo og may duha ka anak. Taga Siargao gyud ko. Apan ni anak ko karon sa Agusan del Norte magpuyo. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong biyahe gikan sa Vancouver pauli dinhi sa Pilipinas. Atol ning pandemya sa COVID-19. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Bro, ano bro? Nga ano ta? Tuwa na nga itong mga kaubang Tagalog nga crew din sa barko. Busuron lang ko bro, nagpaabot ko sa tawag ni Susan. Okay, sunod ha, kay gutom na kayo. Lagi. Ingon si Susan kay matawag sa balik. Oh, si Susan ha. Hello, San. Sorry ha, nadugay ko balik og tawag nimo. Kay may gitunan pa mi sa imong mga anak para sa ilang online class. Unsa tong gusto nimong ipahibaw nako? Sa September 3 pohon, flight ko na from Vancouver to Manila. September 5 ang among arrival. Finished contract na manggod ko sa akong 10 months on board. Sigurado kang mapauli ka? Ngano di eh? Dili ka excited ng pauli ko? Lisod man ko ng pagbiyahe karon tungod aning COVID. Magagipagid ka og quarantine. Labi na kay gikan ka sa gawas. Okay ra na eh. Basta makapauli lang ko. Kay pwede naman nga makapauli ming mga OFW des Pilipinas karon. Wa sa may COVID uy. Di argon mis barko. Sa may kubiron din hi uy. Bisa na. I-quarantine gyapon mo nag-abot sa Manila. Usa ka pa makapauli diri sa ato. Unya nag-abot sa dimo diri sa ato, i-quarantine siguro gyapon ka. Oo. Nahibawan ko ana. Pero sure ko nga ako'y COVID uy. Asa may tao may COVID diri nga ni arma mi diri sa laod? Ang gikabalak anak ko, kay basin og sa biyahe ka makakuha og COVID simbak ko. Ampo lagot tasan. Basta kay ganahan akong pauli diya sa ato. Bisan pag pandemic, gimingaw na kay kus mga bata. Henry, Tugaya ni mo bro eh. Sugod na namin kaon. Okay na bro. Nanawag bang kus misis? Excited kayo ni mga mapauli ka no? Muna excited kay ka. Di noon bro. Kay hadlok siya nga maka-COVID kus biyahe. Wata kaila ng COVID ay. Di tadutlan anak. Sige, dali kaon na. Aron taas tag resistensya kon maabot tas Pinas. Ug di tadutlan na ng COVID. Hey, di pa maday ta kagawas dayon din sa Naiya Airport no, bro? Nalimot ka? Nga iswab pa man ta dinhi sa naiya. Una patadadon sa hotel, then adto ta mo istar dito samtang magpaabot sa resulta sa atong swab test. Nay, kanang taga Red Cross ay. Mo mo swab na to. Hey,
Hasula dia ini, eh. Sunod na lang ta. Kung tayo mahimo. Total, di bitaw kita mo gasto ini. Ang uwa man. Apil na sa atong hotel accommodation o food din sa Manila. Ila bang tanan? Mau lagi, pero hasol kayo, eh. Ipaswab ta sa atong agency. Paita. Mamali lang protocol, bro. Tuman na lang ta. Andaman mo mga papers diha. Linya na ta para swab test. No. Human akong shower din sa hotel nga ilang kipaistara na mo. Okay ra masab din yung hotel nga ilang kipaistara na mo. Si Susan. O pamasad matawag og usab. Mag-check sa ako sa akong emails. Basin may update na sa among pagpa-swab test. Uy. May email na gid ko. I-open ako. Saan eh? Dili. Positive ko sa COVID-19? Pag-abot na mo og Manila from Vancouver, niya ng September 5, giswab na mi sa taga Red Cross. Human og swab, gidami diretso sa hotel din adto mi i-quarantine. September 6, ang alas 2 hapon, nakadawat kog email nga positive ko sa COVID-19. Ug may lain pang upat nako kakauban nga positibo usab. Namong dosi nga marinero nga kuyog sa usa ka barko nga nag-sign off sa Vancouver, 5 mi nga nagpositive sa COVID-19. Pero asymptomatic ko. Gitawgan mi sa DOH nga dili mi pagawason sa hotel. Ug may mga sundao nga nagbantay sa gawas mismo sa among kwarto. Maong di gid mi makagawas. Hapdan ramig pagkaon og snacks. On the same day, giswab sa mi sa among agency. Unya, September 9, migawas ang resulta. Ug unya, Salamat in taon kay negative na ang result inyong lima ka naswab sa inyong agency, Henry. Base sa iyo pa ang result atong pagpaswab test ninyo sa naiya. mao lagi. Lipaya lagi nako. Makauli lagi ko diha sa ato day. Abi na ko badugay pa ko din hida kay positibo na sad ko. Excited na ba yung mga bata nga moabot ka? Nga akong gisultihan nga naa ka na sa Pilipinas o naa ka na sa Manila. Kimingaw na sad ko sa mga bata. Maong ampo gyud ta, Henry. Nga ma-okay na ang tanan nimo diha sa Manila. Aron makalarga na daan ka diri sa Agusan. Kay nagabot nimo diri sa Mindanao, daghan pa sad unya kang maagian. Mao lagi. Antos lang ta ha. Magkita ra lagi ta, Susan. Tay pa. Kaditang sasan ha. Kay dunay nanuktok. Base na nga akong rasyon nga pagkaon na ni. Bye una. Mutawag lang ko balik. Bye. Nakagawas lagi kasi mong kwarto ng hotel. Oo, gilipat na kung saan tao nga nagbantay. Pasudla ko, be. Ano niya, maka? Murag di maka-excited nga makagawas na tali ni. Kay negative ang atong COVID test sa atong agency. Wa pa na ikatawag sa atong agency. Ha? Kon, pasil wa kasod sa akong linya kay nagtawag man ko si Susan. Lipaya in taon sa akong asawa, nga negative na ang result nako sa atong pagpaswab sa atong agency. Di taangay nga maglipay, bro. Kay wa giunor sa DOH ang atong ikaduhang pagpaswab. Ha? Ang unang pagpaswab nato sa naiya nga positive ta ang ilang giunor. Unsa? Mga pangandam kay basin og tawgan ka sa atong agency ron. Kay mao ilang ingon nga dadon kuno ta karon sa National Quarantine Facility sa Nueva Ecija. Ug ipa-quarantine pa ta didto og 14 ka adlaw. Unsa? Human sa 14 days namo nga pagka-quarantine sa National Quarantine Facility sa Nueva Ecija,
Ang doktor nga in charge dito, gatagan kami og certificate nga COVID survivor ko nami. Unya, yatod ako nila sa airport pauli sa Mindanao. Before ko gi-turn over sa LGU namo, gihotel pa ko balig usa ka adlaw og giabagag gyapon sa uwa ang tanan. Girapid tisab ko og negative gyapon ang result. Apan ang akong kauban, nagpositibo siya sa rapid test nga ilang gihimo. Naglibog gid mi sa among mga resulta. Kay namong 12 ka nag-sign off sa Vancouver, ang 7 negative man. Nga parehas maming way social distancing. Mag-share-share pa mig pagkaon ug usahay pagani, wa mi face mask kung mag-istorya. Wa man sila magkasakit og COVID. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, tested positive ko sa COVID-19 pag abot nako sa NAIA. Diin ang taga Red Cross ang nag-swab namo. Og negative pod ang akong second swab nga ang amorang agency ang naghimo. Og duha lang kaadlaw ang latang. Posible bang may error ang resulta sa akong swab test sa Red Cross? Ikaduhang pangutana, kung husto ang resulta sa una kong pagpaswab test sa Red Cross, diin masab na ko ni makuha. Kay makapahibong magug kaayo. 12 may kabuok nga kuyog. Wa may social distancing. Mag-share por mig pagkaon, usahay way face mask. Apan ang 7 na mo kakauban, negative man. Ikatulong pangutana, girapid test ko before ko giturn over sa among LGU. Negative sab ang resulta. Apan ang akong usa ka kauban nagpositive sa rapid test sa ilaha. Unsa may buot ipasabot ning resulta nga IgM positive o IgG positive sa rapid test. Ikaupat og katapusan. Kanang antibodies, unsa man sad na? Unsa man ako pagkahibaw nga naa ko niini? Pila man kabuan nga naa sa lawas usa ka COVID-19 survivor. Pwede ba ko mahimong donor sa plasma nga asymptomatic man ko? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Henry. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, adian sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibog gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga giniling drugas. Ang inyong mga legal problem, pagatambagan ka na sa kong partner nga ito ni Ellen Batan nga until now, nag-social distancing lang gihapon kami. No? So, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri ka na mo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, or sa among buhatan diri sa Jose R. Martinez Building, 3rd floor, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong pagtulunan karong adlaw mo kini nga no matter the situation, always look at the bright side of the life, no? There's no reason why we have to complain. Above all, we are still above others, no? After all, we are still above others, no? Especially this time of pandemic. Ang atong magtatampo karong adlaw si Henry, usa kini siya ka seaman, 44 years old, taga Agusan del Norte. Kumusta naman mo diha sa Mindanao? May naot nga dili kaayo grabe ang epekto sa Typhoon Auring diha sa inyong lugar. Suma sa nabati nato ganina sa drama, 12 sila kasiman nga uli sa Pilipinas from Vancouver, Canada ning Vancouver, no? To Manila. Pag-abot nila sa Ninoy Aquino International Airport, giswab test sila sa taga Red Cross. Pagkahuman gidala sila sa hotel nga sagot tanan sa uwa ang gasto. Pagkaugma, nakadawat sila og email nga positive siya sa COVID. 5 sila sa iyang mga kauban sa barko. On the same day, giswab test sab sila sa agency. After 3 days, nigawas ang resulta di negative silang 5. Apan wala gidawat sa DOH ang maong resulta kay ang giunuran mao ang primerong result sa
taga Red Cross. Gidala sila sa National Quarantine Facility o gi-quarantine og 14 days. O gihatagan sila og certificate nga COVID survivor sila. After niya gihatod sa airport to Mindanao, negative sab siya sa rapid test nga gihimo sa ilang local government unit dito sa Agusan, sa Mindanao. So ngora kanay nabati na to ganina sa drama nga gipadala ni Henry nga taga Agusan del Norte. So unang pangutana ni Henry, tested positive ko sa COVID-19 pag-abot nako sa NAIA. Then ang taga Red Cross ang nag-swab namo. Ug negative man ko sa akong second swab nga ang among ng agency ang naghimo din 2 days lang ang pagitan. Posible bang may error ang resulta sa akong swab test sa Red Cross? Murag walay error na siya hen, no? Ang akong ika-explicar ani, ang kining swab test man god, specific ni siya, depende sa number of days, gikan ka natakdan, no? Akong balikon, kining swab test, specific ni siya, depende sa number of days, gikan ka natakdan. Kung pananglitan gi swab test ka, gikan sa 3 to 10 days sa imong sakit, taas kayong tsansa nga positibo ka. Okay? So, kung gi-swab test ka, more than 10 days, mga 10 to 14 days, less ang tsansa nga mo positive ka. So, remember, kining PCR RT swab test, mo kini pagkahimuon gud nila sa Red Cross o sa mga ahensya, no? So, muna'y rason, ngano nga na ay positive, unya mo negative. Okay? Hinaot na kasabot kanya ng akong eksplikasyon, no? Ikaduhang pangutana, kung husto ang result sa una kong pagpaswab test sa Red Cross, diin man ko nako makuha kay nakahibulong manggod makapahibulong manggod 12 mi kabuok nga kuyog nga wala mi social distancing, mag-share og food og usahay, walay face mask, apan pito na mo kakauban negative man. Pastilan po mo no kabadlungon sa dinyo na ibalik-balik na sa atong social media nga social distancing, wash your hands og face mask nga nagbudo-budo na mugkaon dia, no? Ayosan mo kasabaan og gamay pero di lang ko mga saba bitaw. Reminder lang no ngadto sa uban nga please follow the social distancing, washing of the hands with soap and water or alcohol, then face mask. Ano man nga ang pito negative man nya kamong 5 man ang positive. Naay mga factor i-konsiderar ani, no? Depende na sa immune system sa kada usa nato because each and every one of us has our own level of resistance to almost everything in life. Dili lang COVID, kundi uban ng mga sakit, no? Taragod po, nag-iinom mo. Nag-iinom mo niya. Mong dusi, nag-iinom mo, Green Horse, o saan naman lang. O beer, o sadang makahubog. Ang kamurang 5 may nahubog, ang 7, sige kayo mag-inom. Yung nanaragay pag istorya, ha? Ako balikon, kada usa na to na own level of resistance to almost everything in life. Imong immune system kung stronger tong 7 kasi inyong 5 o ang inyong viral load na basig mas daghan gud ang virus nga lisod sa inyong lawas kamong 5 kumpara na tong 7 nga wa mapositibo. Social distancing medyo mas closer siguro mo sa source infection nga mong 5 kumpara na tong 7, no? So 50% para nimo no positive ka. Kung pasabot nga, makatakod na ka. Maglikay ka nga makatakod ka. No? Never take this COVID-19 for granted. Lightly. No? Maka-spread man ka sa uban. Nga na, kung positibo ka, kumpiyansa ka, mahurot mong sa inyong grupo. Okay? So, akong balikon, immune system, viral load, ug uban pang mga factors, may nakaingon nga nung uban negative, ang uban positive. Ikatulong pangutana, gi-rapid test ko before ko giton over sa among LGU. Negative sab ang resulta, apan ang akong usa ka kauban, nagpositive ra sa rapid test sa ila. Unsa may buot pasabot aning resulta,
IgM positive ug IgG positive sa rapid test. So ako lagi nung hinayon sa pag-ispikara kay makalibog yun ni tinon. Bisan ako, doktor ko, no? Say, malibog ko ni ani. Pareha ka to akong itambagan the other day, o gahapon ba to? Nga, say, mabaylob ko na ko ng SGPT o SGOT. Ang kining akong balikon, kining SGPT para ni sa atay, sa liver. Ang SGOT para ni sa kasing-kasing. So, say, mabaylo na ko na. No? So, kining IgM, mao ni siya first antibody nga giproduce sa usa ka tawo nga nasakit nianing COVID-19. But pasabot, makatakod na kaniani. So ayaw pagsuroy-suroy, no? Na ug na positive ka sa IgM, makatakod na ka, ayaw pagsuroy-suroy kay makatakod ka. Luoy kayo ang imong kaistorya kay matakdan ka. Kining IgG, akong balikon, IgG, giproduce ni sa antibody kung man ka nasakit. Meaning, naayo na ka. Meaning, ning fight ang imong lawas against this COVID infection. No? So, balikon ako, IgM, primero, positibo ni siya, makatakod na ka. Ang IgG rather, is nakigubat na ka sa COVID-19. So hinaot nakasabot ka na ni akong speaker, no? Makalibog usahay. Balik ko na ko si katulong higayon, pwede kita maglibog, no? Kaya ko naglibog sa ko ni IgGM, primero, ng antibody nga iproduce sa atong lawas, ng sakit o COVID. Meaning, makatakod na kaniani. Primero, ha? Ang IgG, giproduce ni sa itong lawas na naayo na ka nga nakigubat na ka sa COVID-19. Okay? So, ikaupat nga pangutana, kanang antibodies, unsa man sab kini? Unsaon man ako pagkahibaw nga naa ko ani? Pila man kini kabuan nga naa sa lawas sa usa ka COVID-19 survivor? Pwede ba mahimong donor sa plasma na asymptomatic man ko? Okay. Ang antibody nga important is the IgG. If you talk about protection, okay? So if you talk about protection, ang IgG, meaning, veterano na ka. Kung sa gubat pa ni, mo lagi na, esprensyado na ka, survive na ka. So IgG na siya. If you talk about protection, studies shown at the antibody mo last sa atong lawas 3 to 6 months. Depende sa antibody level. The more severe ang the disease, usually, the more ang level sa antibody. The more severe ang disease, the more ang level sa antibody. If you want to be a plasma donor, they will measure your antibody level to determine if candidate baka sa pagka-donor. Okay? Hinaot nga, klaro ko diha, hen, ha? Okay? So, kung maingong ka nga ang imong kauban positive, unsa man klaseng antibody? IgM ba or IgG? Kay kung IgG, meaning, kuan na ka, nakig-away na ka, veterano na ka. Hinaot nga, nasabtan ko ninyo. Makalibog ni tinood, pero, mga bright man ta, mga bright man ang taga-Agusan del Norte, makakuha rata ni ani. Okay? So, gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, ipa-immunize gihapon ang mga bata bisan og naay gamayng hilana, sipon o ubo, ug bisag naginom og antibiotic. Ipa-immunize lang gihapon para nga maproteksyonan sa mga daghang mga sakit sa atong mga palibot, no? So, hinaot nga adunan sa kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong mga programa dinhi sa atong Radio Mindanao Network. Ako si Dr. Rene Obra, may partner attorney Aaron Batan. Maningkamot agad may nga makahatag mig kolor og kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran nga ipadala diri kanamo og dili ka mo mangluod
maulaw nga padala sa mga sulat-suliran kay daghan kayo may madawat diri, no? Daghan kitang tanan ay sulat or rather suliran. Okay? So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw. Number 1 ng gihapon mi og maayong adlaw.